kasayuran, bisyo, nakunang mga balita o mga panghitabo sa atong katilingban. Dabog na ang programa. Mission accomplished. Mission accomplished. O karon, ania ang inyong alagad. Al Daguman Nano. Mission accomplished. Mission accomplished. May hello, kita tanan, may hello, tanan, nagtanaw sa KMTV, kasad pang Mindanao Television, nga makita sa upat ka mga probinsya din sa Northwestern Mindanao, sa Misamis Occidental, sa Muanga del Sur, sa Muanga del Norte, o Lanao del Norte. Nagyun na, niyata sa Oroquita City, sa Paglaom, Oroquita Branch, o dinhi atong nahibalag ang gikamingawan atong General Manager sa Paglaom Multi-Purpose Cooperative, si Honorable Napsi Commissioner, kung National Anti-Poverty Commissioner, si Commissioner Godwin Handomon. May adlaw, Commissioner. Ben, may adlaw. Murag, kuyaw kayo paminawan ng Commissioner, mas may pag sectoral representative of the cooperative. No? Kaya murag dako, wala kayo ng pangalan na. No? So, may adlaw usap na itong tanan sa KMTV. Timing, kay naapoy meeting na mo ipahigayon ang mga managers from Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, and the province of Siquijor. No? So, salamat may nga naapon mo karon, especially sa amo usap nga event this afternoon sa ato agripreneur caravan, no, very timely. So salamat sa tanan ninyong kanunay nga pagduyog sa activity sa Paglaom Multipurpose Cooperative. Ug ingon pa ang ikaintapan nga co-op sa Northern Mindanao. Kami ngawan dugay na tawo makita. Okay, Commissioner, say imong gusto. Commissioner, may among naibawaan. Godwin. Okay. Murag guani, murag press conference kay gipalibutan ta mga managers sa Mindanao. So Sir GM na lang. GM, mangumusta mi, unsa na may mga updates sa Paglaom, labi na sa imong gihawiran karon nga nanaka sa national. Sa NAPSI. Muhatag lang po may usab og updates. Ilabi na. Actually, ang among meeting karon is our special meeting for reportorial sa among mga branch managers in time also with our event this afternoon sa Cultural Center. Bago lang usab kita nag-abot, gikan usab, we are very proud na Paglaom MPC is also was also a part of the World Council of Credit Union Conference held in Singapore, no, last July 15 to 20. So part ta dito sa gihimo nga konferensya sa tibuok na siyang federation, whole world, kay it's the Federation of Credit Unions in the world that's under the WOCO, no, gi pahigayon usab nato ang best practices, sharing of programs and services, mga initiatives nato dire, especially in the panel kita mo nagrepresent sa Asia and Philippines. The rest kauban usab nato ang bag-o usab nga chairperson sa World Council of Credit Union based in USA, and also kauban usab nato diha sa panel ang chairman president CEO sa Brazil Credit Union, and also from Africa. So we are very lucky na-invite ta o nag-share ta usab sa especially on inclusion and diversity. So nagkalain-lain atong programa usab diri sa ato ang kooperatiba sa Paglaom. And then we are happy also to inform you that natay bag-o ka usab nga programang gipahigayon kaning amo ang pagtabang usab sa atong mga magtutudlo, no. Tungod kay ang Paglaom is interesado usab nga mo reach out sa atong mga teachers
Ilabi na usab kay aggressive ang ato ang kooperatiba paghimo og financial literacy. So kung aggressive ang ato ang programa sa farmers and fisher folks, naibaw man mo nga doon natin ipahigayon usab nga programa karon in tie-up with the Department of Agriculture kaning sa ACPC, ilabi na kaning PLEA program, pundo gikan sa pagkabuhayan para sa specifically for the farmers and fisher folks nga ubos-ubos ra og interest nga gihatag kini mo ni programa karon sa atong administration with President Duterte to address also sa kalisod kawadon sa atong mga mag-uuma, mga mangingisda. So karon nausab kita ay programa usab sa mga teachers, no? Teachers can visit also our branches para to inquire also sa mga pamaagi niya na dili man lang gutang ingon tanga pautang, kundi we go beyond sa pagpautang. That is why we offer also a lot of diversified programs and services para sa mga teachers. And then at the same time, importante kay ning financial literacy. Kikita man ning mismo unsa una to pag-manage sa gamay nato nga income. So muna karon ang atong ginatan-aw karon nga aggressive sa finlit, and then even mangani sa mga bata o sa mga batan-on karon. Aduna kita ay Desk for the Child and Youth programs. Kaya ron usab, matanaw na to nga ang ato usab nga mga second liners preparado mudala sa ato usab nga kooperatiba. Kaya we are getting younger or older, no? So muna ngayon na to, kinsa man ang ato ang iandam usab. So ako i-introduce usab ang tanan namo ko mga managers, no? Aron mailan usab nyo dili ni mga kolektor, no, dili ni sila mga managers nato. Ako unahon sa head office. Aw ya, atong ikanalan dire. Ang atong branch manager sa Plaridel, no? Kaway na lang din si Gina Parcotillo. And then ang ato ang area manager sa Area 1 si Jared Grant. And then ang atong staff sa accounting ato usab nga staff si Christine, and then ang ato usab nga internal audit manager si Nina, ang ato usab nga credit union microfinance innovation manager si Rodilyn, our former manager sa Pagadian, and our finance manager nato si Mila, ang ato ang HR manager at the same time in charge usab sa co-op managed enterprise si Engineer Tessa Labas. Ang atong pinakagwapa diri kay Moraganda mangyuna siya, nag-make up mangyuna siya. Ang ato ang chief accountant si Ria, no? And then kani kinakusgan kani kay nag-long sleeve, no? Si Mark Limbuon ang atong compliance and legal officer nato. And then sa akong pika side, ang atong area manager sa area 2 si Engineer Angelito Bahe, no? Si Arnold ang atong operation manager wala diri karon. He's attending also the training in conducted by UPISSI, no, with the Central Bank. Ang atong aktibo sa mga atong manager sa Pagadian si Joel, ug ang guwapa nato nga manager sa Tudela si Annabel Namukatkat, and then si Analisa. Murag unay mo ani kay tuwa sa usames, ug duna kay mga concern, duna kay mga problema, ug uban pa may tugot sa tungko na si Analisa nga mo atubang kanimo. And then ang ato usab nga gamay-gamay nga manager sa sindangan si Runita, no? Ngan ang ato ang gi-assign nato nga manager sa or si Kihor, si Engineer Carl, no? Gula, no? Si Ernin ang atong manager sa Mulabi, and then aktibo usab natong manager sa pinakalayo nato usab nga branch sa Lilois, Jasper. And then ang murag pinakabata tali ni nga manager si Arnel sa Tanggub, no? And then si Maya ang atong manager sa Dipulog, May. And then si Kenneth lumabok sa Jimenez, pero taga Osamis usab kini. Muni ang ako ang mga working force, no? Mga managers nato sa paglaom. Kung doon mo yung mga pangutana, concern, problema o uban pa, mas maayo maduolin niyo ni sa atong mga branches, no? Aside nga pwede ka mamuadto sa paglaom head office, the only building in First District having an elevator, libre ka mamuadto dito sa ato ug musakay sa ato ang elevator, no? There's a lot of developments karon sa one branch sa paglaom, no? Kaya because we are planning also to
to build a new modern building in Oroquieta City. It's a 5-story building. Ground floor, gitanaw na to na siya to be occupied by banks. No? Nanay nagsignify na to, ana. Second floor, sa business development center. Na pwede na to i-rent out na to. And then, third, fourth, and fifth, ang atong ginatanaw sab na to, nga we will complement the project also of the city government of Oroquieta. Ongoing construction nila kaning ilahang B front, no, is an astrodome. Ang ato sab diri mo komplementa sa atong ina pagahimuon unya puhon, maybe next year kaning hotel usab sa third, fourth, and fifth para magamit usab nato diri sa atong area. At the same time natay gi-develop agi under renovation nato usab nga office sa Osamis kaning diri sa we have acquired also a lot, no, diri sa a building diri sa Osamis. Humulay ato ang pagabalinan usab sa atong Osamis brand dapit sa Misamis University, no. So sa kadaghan sa ato ang ipanghimo karon, moingon mi nga ang paglaom nagaserbisyo gud sa atong mga katawhan, dili lang sa Misamis Occidental kundi sa this cluster area of northwestern part of Mindanao, and we go beyond of northwestern part because naman mi sa Sikihor karon, no. So ang amo lang gi ginahandom na kinsa ka tong interesado sa kamo pamiyembro sa kanunay ang paglaom go welcome aron makatabang usab ang katauhan sa atong kooperatiba. Mura ba ni sila itong himuon nga outreach nato, no? Ikaw, membro man ka sa paglaom, no? Naka sa media. Pero magamit ni mo kini pagpa-dagan sa unsa may ginahimo nato. Kaya ang ato diri karon, kung atong huna-unaon, we started from scratch. Nagsugod ta just 2,000 pesos way back in 1992. We started only with only 35, but now our co-op is now having an outreach of more than 70,000 members, no? With increasing capital build-up. Munang ato yun protektahan kay dili ni ato. Kung moingon man ganito, stricto kay ang paglaom tungod kay igo lang kitang kustodyan sa resources nga gitampo aron makatabang ta sa uban. Mo na ato adya karon, dili ni ato a. Muna nga ang ato diri karon, ang imuhang gihatag nga kapital sa atong kooperatiba makatabang nimo, at the same time makatabang usab sa uban, no? Ilabi na sa pagpadako usab sa ilahang mga gagmay nga negosyo. Mo na di karong hapon natay gi-organize nga agripreneur caravan. We invited a lot of micro entrepreneurs ng mga miyembro nato, natay gi-invite sa mga mentors to present also sa ilahang mga best practices. Even mangani the former governor Lorito Leo Ocampos nga karon ginatawag na siya karon og farmer entrepreneur, no, advocate para sa organic farming, no. So ato sab kanang siyang gi-imbitar karon para muhatag, mo share siyang best practices, and we invited also from Pilmico sa ilahang mga livelihood, mga opportunities, Unilever, no, para sa mga kabisig, ubang pang mga programa nila naghihibo. And we invited also from Climbs na mausab ang atong partner kanunay in terms of micro insurance, no. And then we have a new partnership also with Pag-ibig. Ngano hinsulod man si paglaom with Pag-ibig, no, from the heart kay Pag-ibig man, no. So ang ato diri karon basin ang paglaom co-op will endeavor also sa micro housing or housing projects usab para sa mga membro o ilabi na usab para sa mga empleyado, no. So mo nay matan-aw na ato nga ang paglaom na agad sa ingon ta nga nagsilbi sa marginalized or the middle sector, no. Wala si paglaom ingon nga ga-focus sa mga dato or ga-focus lang sa mga sinikmahan sa palad. Mo nagingon lang mga sinikmahan sa palad kun dili ato na siyang gi-blend nga natay mga miyembro nga nakaangat sa kinabuhi. Natong mga miyembro usab nga naa sa ubos-ubos nga hat ang hotong tungod kay ang kooperatiba mo man gyud na iyang mission.
we encounter also a research study with the University of Asia and Pacific. Na yung saka study dito nga, ang ilahang study, nakita nga, taas-taas man ang uban ng mga giservisyuhan ng mga membro sa co-op. So nagpasabot maybe taas-taas, middle, upper. No? So among gitanaw karon, tungod kay ang paglaom, nag-focus lang siya sa 5th and 6th class municipalities or those areas nga ginatawag hard to reach areas, no? So ana makita nato nga naa gyud sa ubos. Managitan aw sab nato nga mas maayo makita nato nga ang atong ultimo nga mga miyembro sa kooperatiba o kato nagkalisod sa komunidad, makita nato nga nakaangat ning saka, no? Ang iyahang kahimtang sayang panimuyo, sayang gamay nga negosyo ang atong itan-aw sab nato because we institutionalize the business development services diin atong ginatan-aw nga dili lang ta maghatag og loan kundili sa production, sa technical and sa marketing side. It's a complete value chain. By the way, ang paglaom usab karon nahimo usab nga partner sa Department of Agriculture sa World Bank PRDP. Ang PRDP is nagtan-aw sa economic side. Kung ang PRDP dunay component on infra, tungod kay ang ato ang mga lokal nga mga pagagamhanan or mga municipalities adunay component sa infrastructure, gi-require usab na sila nga adunay component on economic. So paglaom is now a partner on PRDP. Ang focus nato ana brad is more on the commodity on cacao, no? So ato himuon nga area nga mahimo siyang chocolate heaven na siya sa kuan. Basig makaproduce ta og paglaom chocolate, no? Basig mo na ato ang kuan ato. Tungod kay nakita usab nato nga adunay shortage sa cacao. So karon na natay nursery karon diha sa Karangan sa Karang barangay Kalaran, no? And then doon natay gi-develop nga 3.5 hectare usab sa atong organic farming nga mahimo ni siya nga learning site. We coordinated with the Department of Agriculture o sa ATI para usab niini nga mga development. So there's a lot of developments ang gihimo. Pero sa kanunay mo na ko na diri si Mark ang ako ang sinaligan usab sa kwan. Dili man tayong nga sorry. Kinahanglan ta nga magkinasuhay dunay dili kabayad kun dili magtinabangay ta kay kini kaayuhan nato. Dili ni siya one shot deal nga may mapahulam ang paglaom din kasalang kun dili gitan-aw nato ang lahutay long term sustainable nga programa ang gihimo nato, no? So in line also with the National Anti-Poverty, daghan mi og mga initiatives nga gihimo karon, but the National Anti-Poverty Commission is not an implementing agency, no? My term end up last January, but doon nalay holdover memo nga gi-issue sa Office of the President through the Executive Secretary nga holdover, wala samtang wala pa napo nagpuli, no? I served for two president na during the time of President Pinoy and during that and this time with President Duterte. Ako nakita usab umingon sila nga daghang yun ang kausaban usab nga nakita nato, no? Tagsa-tagsa man ta og mga opinion ang uban muingon pud nga wala pa mahimo ang mga panaangisaan nga change is coming. Pero nakita usab nato nga nadaghang yung kausaban bisan mismo sa Misamis Occidental, buta lang ang wala makakita sa kausaban diha sa tagsa-tagsa nato, no? So tabangan nato ang administrasyon, tabangan nato ang presidente nato nga from the heart yun na iyang pagpaningkamot. So kani mga disipulo ni dili lang sa paglaom kundi dili mga disipulo sa komunidad. So kun na may mga programa nga mag-tie up sa paglaom, then we welcome sa partnership. Pero ang importante lang, wala tayong personal nga interest nga mong wala yung personal nga interest na si Mark Mudagan o gobernador, si Tess mo Mudagan o mayor, so kita, no, sa kuwan manggaling, kung dili, ang amo dili is, ang ako lang dili is, kanunay tang magdagan para kayuhan sa katawahan sa Misamis Occidental o sa neighboring communities. Mo gina ito ah. Mo na ito ang unbrand nga. While dili pa ta 6 feet below the ground. Mo na challenge na to. Kinahanglan, natin pagahimuon. No? Naigamay na itong ingon si Miod Jigoti sa Plaridel nga. Kamurong-murong duha sa Misamis Occidental nga patambungon sa suna ni Presidente Duterte. O saan ni Kutiro? Katong giingon nga kuan,
I was able to attend the pre-SUNA. No? Na before ko nagadto sa Singapore for the World Council of Credit Union Conference, doon ay ipahigayon. Doon na mo ko'y tulukas pre-SUNA gihimo before katong kagahapon, no? Ang pre-SUNA sa first po na katong July 6 under the cluster of Secretary Dominguez and Secretary Villar, more on infrastructure and more on the finance cluster to. Ang ikaduha nga pre-SUNA nga gitambungan na because NAPSI is part of the organizing under sa office of the Cabinet Secretary, Participatory Governance, kay Human Capital man to siya, under to siya ni Secretary Jun Ivasco, no? With the support with the cluster of Secretary of DSWD, moto nga katong kang pre-SUNA to. Human capital, o sa mga accomplishments, gipahigayon. Ikatulong nga pre-SUNA katong pre-SUNA last July 18 for security, defense, and environment with Secretary Simato and Secretary Delphine Lorenzana before the SUNA. Kaya katong nga kuan, I was part of that. Tungod kay naa ko sa National Anti-Poverty Commission, maybe si Mayor Jigoti sa under to siya sa Department of Interior and Local Government. So okay, bawo man ta nga kun kinsay na sa listahan, mao ra gyud poy maka wapon ta sa listahan, dili po ta mga appeal, no? Naman na yung mga protocol, no? So wala koy idea sa nganong ang uban wala magatambong, pero daghan man tayo nakatambong kagahapon. Ako supposedly na ako kagahapon, pero na trangkaso man ko gikan ko sa Singapore, no? So mutong wala ko ka tambong, pero maayo man ang pagpaminaw nato sa TV. Oh, wala na ka nato. Pero makuha nimo ang importante dito nga kuan ni presidente katong giingon ba niya nga they are after of sa to human rights, for me human lives, no? So ang ato dia is tinabangay lang yun, ginakita nato unsa ka importante usab kaning fight against drugs nato diri nga kuan manggaling, no? So mo nay tabang natong presidente. Yes, Jim, nagtanaw nato ang Northwestern Mindanao na natasar di pulog sa Pagadian, all over sa Sabuanga del Sur og sa Lanao del Norte. Ngali do na kay gusto ipaabot, do na pa kay gusto pasalmatan, you may go. Pa-suryahan ako, ginagmay din ako mga sakop. Padidikiton. Urbasig manganta ni sila. Pwede rin siguro sila tagsa-tagsaon niya. Human. Anyway, naaman mo dito, mutambong man mo sa among agripreneur, no? So ako lang mong i-encourage sa, kung naaka mo sa Sambuanga del Norte, doon na mo yung mga concern. Ayaw mo pag kataha, ng mo anha sa itong opisina, natay opisina sa Liloy Branch. Tindog ko no Liloy. Naatay opisina branch nato sa Sindangan, ni Ronita. O naatay branch nato sa Dipulog, likod sa Lanbang. Bago na nga itong akuhan. And then wala lang din rin ang represent nato ang branch sa Kalamba, ang ato ang area manager si Jared Grant, ang ato nagrepresent sa Kalamba. And then tindog sa dong aron magano og nagrepresent sa Plaridel si Miss Gina Parcotillo, ang atong manager. So thank you very much, aron dili matabunan ang uban. Og ang Oroquieta, asa man ang Oroquieta? Si Nick, asa man si Nick? Represented by area manager ang Angelito Bahe. Iyan nga. Oh, and then ang ato ang manager sa Jimenez. Very active ni kayo sa usap ba? Eagles flying high. And then tinug sa pun mo. And then ang ato ang guwapang manager sa Tudila. Oh. Si Annabel. And then ang ato ang productive nga manager usab sa Usamis. Raman to si Annalisa. Og ang ato ang batang manager sa Tanggob, no? Agresibo usab gani naghimo sa flip program nato diha sa Tanggob. Ang atong manager sa Mulabi, Ernel. O ang atong aktibo kayo nga manager sa Pagadian. Dili lang manager sa Pagadian. Muabot pa rin Dumalinaw, Pulo Pitogo, gusto pa rin matong buog, o uban pa, no? Sa Tukuran, no? Muna ato ang mga manager. And then, ang atong, okay, thank you. O ang atong mga
ang ato usab nga very active nga manager ko, ayaw gyud mo pagpaka problema kay mo ni siya ang ato mong kinakusgan nga manager sa Sikihor, si Carl, no? O dunay moy problema, duol ni Carl. Aro sigurado ang inyong lubot, mo imo botoy. And then ang ako usab nga mga kuan patindugo nako ang tanang head office staff, dunay nindog Mark, Rhea. Sumao ni ako ang mga working force nato sa head office nga nagtinabangay, no, alang sa kalambuan sa Paglaom MPC. No, so mao ni ang akong working force. Thank you. So sa pamayuban natong sa ako nang giingon, kundo na mo yung mga concerns sa Paglaom, ato pag-istoryahan sa atong opisina, no? Kundo na mo yung mga kalibog, mga miyembro o uban pa, dili mahimo lang diha nata mag-istorya-istorya sa gawas, kundi duol sa atong opisina, duol sa amo sa head office, ipaabot ang inyong mga concern kay kami willing nga mo tabang ug motubag. Nganong hingabot man mig Sikihor, nganong hingabot man mig Zamboanga del Sur, nganong hingabot man ang Paglaom sa Zamboanga del Norte para motabang. Unong sa ato nangingon, being also the past chair of MASPEC, the one of the biggest federation of co-op in Mindanao, no, gusto nato nga ang ato karon dili aggressive nga mo open og branch, kun dili makiglambigit sa mga existing nga mga kooperatiba sa mga areas. So we're very happy also nga Paglaom is recognized not only in the province of Misok, not only in the Philippines, not only in Asia, but Paglaom MPC is now recognized in the map of the World Council of Credit Union. So nagpasabot, naghatag lang na og legitimacy sa iyang mga programa, iyang diversified programs and services. Nagpasabot na si Paglaom naghatag sa tinud-anay niya nga meaning hope. No, sa kun ato nang gi-connect Brad nga doon na gyoy Paglaom, doon na gyoy hope. Dungagan pa gayon nga ang ato ang apelido, di man ta mudagan, handumon, handumon ang mudagan, no, nga mga politiko dili para sa personal interest kundi para sa kayuhan sa kadaghanan sa komunidad. If you translate that, remember always there is hope. So aduna gyud Paglaom, handumon lang kanunay dili magpakawa sa Paglaom, handumon kanunay ang KMTV. Yes, yeah. Congratulations na GM. Yes, this time ato gi pasalamatan si General Manager Godwin Handumon sa Paglaom Multi-Purpose Cooperative, kauban sa mga managers din sa Visayas ug Mindanao. Giga din sa Oroquita City Paglaom Brands, kauban ako si si Freely Joy Aling og si Kylie Gaho og Jimmy Rirasan. Ako si Al Dagumanano, reporting mission. Ako please. Mission accomplished.